praise God, muhalad kami awit sa atong buhi nga Dios. Naguluhan kining pasalamatan ka.
God. Praise God, hallelujah, dalay do ng atong buhi nga Diyos, mga igsuon, takos gud siya natong pasalamatan sa kanunay, tungod kay nga atong Diyos puno sa pagkamaayo ug pagkabuutan, mga igsuon, ug walay laing sama kaniya, mga igsuon. Siya ang Diyos nga mahigugmaon ug maamumahon, ug puro kaayuhan ang iyang gipakita kanato, mga igsuon. Ug walay rason nga dili siya pasalamatan sa kanunay, sa tibuok tang kasing-kasing, sa huna-huna, kalag ug kusog, mga igsuon. Ug pinaagi sa atong pagpasalamat sa kanunay sa atong buhi nga Dios, siya mapalipay ug siya sa kanunay magauban kanato ug magasapnay, mga igsuon. Hallelujah. Ug ang bersikulo nga haom sa among kanta anhi makita sa 1 Kronikas 16:34 nga nag-ingon, pasalamati ang Ginoo tungod sa iyang kaayo, kay ang malungtaro niyang gugma magpabilin gayud hangtod sa hangtod. Hallelujah. Ug dili ko na lang tas-on ug akong iuli ang himayag dungog diha sa ngalan ni Jesus. Amen.